Adda na sa pulan nila kay ko pagakaran me. Kat adda pa'y bakante ayunit. Amangan no kaya ti sumurot kada kami, Mari Brenda. Ha? Mano ti abang? Amangan no nangina. Parihas mo lang diti pagababangan tayo, amare. Kan nalawlawa pa ijay, kan asidagidayan ti trabaho dagiti asawa ta. Kasta aya. Ay sige man nga raw. Tapno agkakadwa tayo latta, Maritina. Jakmutla kayat dito yun. Kayak kadot-dotan ti landlady tayo. Nagalas ti ugali na. Singir nga oray saan mi pa'y adjudate. Sige nga Rod, ibagam kan nila kay mo ta sumurot kayon kada kami, no kaya na. Why, nakita ko, hindi pagkakaranda paribirta o bakit? Kahit napintas. Gaway, nalawlawa. Asidag iti ayan, ti trabaho, may kiniparibirtaw. Mabalin na pagnaan. Sige nga raw, agim pa kita yumutan, lakay. Taumakar tayo yumutan. Jak kayat dito yun, nauma ako. Wow, nagpintas mutan dito mare. Naglawat ti arubayan da. At dapay basit ako budito'y amabalin a pagistambayan. Day tamot ti may sana gustuak dito mare. Nalawat ti pagtaray-tarayan dagiti anak tayo dito Kan upat layo ni ti papaabangan da. Sana kasi tinagapuan tayo ang nagado ayo ni ti papaabangan da. Iso ang nagado tayo a borders day jay. Nagmayat mutan. Asidug pa'y ijay ili ko naman. Wen amara Ina, hindi ka man bakit? Takitaan to'y ginatang ko abag mo, magustuhan. Ay, mabit lang mare Ay na, adaman pa sa lubong ta asawa ko. Sige. Ay, sana all. Ay, sana all. Adda ka na yun pa sa lubong ti mister na no sumangpon. Apay, hindi ka matagtagaray, bakay? Kaslan na liday ka. Di mo sa magustuhan, dahil ito yung makarantay, balay. Magusto lakay. Iso na lang ta. Ay, adda manin pasarabo ni Pariberto kin ni bakit na. Anya ko nam. Anya? Ninginaan abag. Ha? Impakita ni Tina ti presyo jay bag na. Nagnina. Agbalor iti 5,000 pesos. Ha? Nagninang mo eday tabagay? Kasla mo preso ti kaldingay. Unangam nagpintas. Dot isipor na. Kan adapay isling na. Ay, kaanon to nga ta makapagbagak iti kasjay kapintas. Pasig met alalakaan kan lokal dagiti bag ko. Ay na? Sana dagita ti importante, bakit? Maumaam tumula dagita. Kan, di makabalan agumatang itikas ta kangina. Bab! Apay ngay ni Berto. Kabailan na mo't ti gumatang para kinibakot na. Ha? Kat agpada kayo mo't la iti sweldo. Kabailan mo't kumaan Ay, lakay. wa. Sana dagita tinapatag kanya kuna mo. Di maiturad ti gumatang itikas ta kangina. Bab! Baybayami nga Di ka tumutulag kadakwana. Ay, wang. Nagsweldo kam kaya mahin. At iti sweldo ba kay? Dito laang. Nonya mayawak kang kakayamanan. Umdas mo dayta nga allowance tayo iti 15 days. Mala, idulin mo ki. Dahil ba kay? Tayong kanto makichin, tayong tumbigan. Maritina, umayak man. Simbra kaklatan tanakalukat matiri daw yun. Ay, mare, kita man day to. Kita Ala, nagpintasan awalit dayta. Wen, kadwa jay bag ko ginatang nila kay ko. Ay na, nagmayat sika. Naglukay ti siper na numalukatan. Ay, naimbag man. Barbaro man ang tiwalit mo, mare. Ay, no kayat mo, itid ko kan kantay daan awalit ko. Daytan, kukom daytan. Ay kan, agyaman nakmanan Sakmatan ti pangtidam kadagiti daan agamit mo. Ay, katalaga kasta, amaray. Mabalin ko kumanga ilako iti online daytang masyanak magkang ka. Iso nga alamon, kukwa mo. Ay, agyaman nak Maritina. Naimbag ka pa'y,
Takanayon na ka nga igatangan nila kay mo. Ngam siya, pulos. Kandi na ititid amin kanyak ti sweldo na, Mare. Nabayagan akas na. Iso nga ang problema, Ni, apay nga eh. Kano siya kakumpleto mo ti sweldo nila kay kung ay rimrimit na kanyak. Kalpasan na may rimit na, ikakmutan iti allowance na. Ay, agpaliw ka, Mare. Amangan mo no da sa bali apang pangtadan nila kay mo iti sweldo na. Ha? Kas tanga-tangag pa isaw? Ay, agpaliw ka, Mare. Amangan no iso adi na ka maigatangan iti gamit mo. Taamangan mo no da sa bali nga igatkatangan na. Anya? Ay, narigat ti kasta, Bren. Ay, di ka pa'y lagsang sangit, Mare. Palutputan pa na imbagya sawam. Paliiwam pa'y. Kano na panagnagkamapod no ti atap ko. Sakan to agsangit. Mariknak nga ti sakit ti maisukat, Mare. Apay nga tano bilang lang. Katawan matiam mo kapag kurkurangak kan ko anak. Nalaingak mat nga gluto. Kanayon nak matanabanglo. Kan nadalos mat ti panaglabak. Ngalala, paliiwam to pa na imbagya sawa, Mare. Inso, ibagam mantag paiso kanya. Nagpaiso nga? Maumuma ka din kanyak nga asawam. Nga may datang abagbagam, Mike. Sungbatam ti saludsud ko. Na, Maumuma kan kanyak nga asawam. hapay ko maumaaking kay. Kaya ayateng ka. Kap na kang asawa. Inso. Saan man atila pang panunutan? Amo abisyak iti trabaho. Diya masangot ag babae. Maturog taki ding. Kamasapak manan ngagtrabaho intong bigat. At meeting medyo opisina intong bigat. Ala pa kay. Good night. Kinitak ti wallet na itay. Ngam 300 matlat karga na akwarta. Papapil mat dagi jay karga ti wallet na. Pudno nga tatimbaga ni Maritina kanya. Nga adda sa bali apang ipanan na iti daduma sweldo na. Tano kwenta at ti sweldo na. Kagudwala ang tititid na kanyak. Pangip-ipanan na ngay iti kagudwa. Apay nga imay ta dito'y mo, Alberto, lakay. Anya taramidan ta dito'y. Ditoy, sumbrek ta ditoy. Ni, pagtagilakwan mo titiril-rilo dito'y lakay. Wen, daanan tarilong bakay. Isu-asu ka tamon. Ay, talaga? Ay na, talaga nakadungdungo kang asawa, Berto. Agyaman na ka. Ala. Mangpili ka niti kayat mo arilaw, tagatangan ta. Urean niya arilaw. Basta, kabailan ti budget Sige, agyaman na lakay. Lukatan tinsang pagkubakay. Ha? Anya day talakay. Ay, lukatan Blouse mat day toy. Wang, ginatang ko para kang ka. Ha? Saan mat nga agat brand nyo ti angot na? Sana talaga tawag-wag. Anya? Isu nga ano sa alaban bakay. Taga wag-wag. Ang day, napintas day tablaws. Bagay mau. Nagpintas mo tablaws mon, Mare. Kabarbaron saa. Wen Mare, kabarbaro alaba. Ngamin wag-wag day toy. Ha? Ala, ay sus, di kagbadbado iti kasta, Mare. Makaran ka itang lit. Ha? Awan mo't angot na day toy Mare. Awan pa'y itaang ngamin to nagbaybayagan dan tumangot mon. Napadas ko ngamin idigim mata nga kiti kastakot. Bimbang si tikilikilik. Saan mo't siguro nga amin, Mare? At dala siguro dagitay na ilaok. Ngam saan nga amin? Basta, no siyak manjakon. Nadidigra akon, Mare. Unay mo da jala kay mon. Di na pa'y maiturad mo ti kumatang iti brand niyo. Manumot lay jay multi-brand niyo kakastangay. Sa nga ribo lang. Apay, sagmamano day taaya. 80 pesos ka no, Mare. Ay na, una yan. Nagkirmuta talaga di asawam. Uno saan? Ay,
Ang mga nupod no ti atap ko, Maray. Andan samo sa bali nga ikat katangan na iti brand nyo agamit. Pinalutpot kun ti asawak, mare. Awan ka no, babae na. Apay, aklunan na nga raw. Ha? Daya mo mga klon iti basol na. Isa paliiwa man na yung bagya asawam. Sa bali ti madlaw ko kang kuana. Imutan na kakang asawa mo. Agpadada mo ti sweldo kan nila kay ko. Nga mapay nga kasta lang ti magatang na para kan ka. Nag-take out tak iti pangrabyan tayo. Tapno di ka naglutaw, bakay? Ay, wen man lakay tani. Nabambanuga ka naglaba. Ay ka ibagam, no di mo kabailan, ta mangalata iti katulong. Ha? Apay? Adaom da sa panangdan ta iti agbalin na katulong aya. Ay ka dada. Ay, sige mangarod lakay. Tani, nabuslon iti bado dagiti anak ta. Sukat dala, sukat. Sige, tayo bakto tayo ikit ko akasinsin ni tatang ko. Aglibak iti trabaho, tasukunak ni ikit ko. Nakalib mo ni Pare Berto iti trabaho na bakay. Wan, tamapan na kanusukunan tay agbalin a katulong da. Ha? Ay, mahalada ka no katulong da? Wan, inso. Ay, sana all may katulong. Agdayta ka man, ay? Umapal ka man ako na, Nagmayat nga min tibiyag da maritina. Nanamay, agkatulong da pa yun. Apay, di mo kabalanan tiyag trabaho dito balay bakay. Ibaga man, di mo kabailan, tagik kata kun iti trabaho. Ta siya langan ti para balay. Kasi ka mo tiyag trabaho para iti pagbiang tayaw. Kaya mau, Ah? Ay saan Awan mo't pagtrabaho. isungarog nga anusam ti para balay. Ang ganos tapay lang bakay. Lakay. Hindi mo papalan tiyan yaman na makikita miti kumarin. Biyag na dayta. Kasta ti kaya dang aramidan. No kasta, saan pa'y anagawid nila kay mo, mare? Ay, saan pa'y nga rod Mare Brinda? Madanaganak. Sapay jak makontak ti cellphone na. Amangan kay dinodanda ka sa napasama kiti asawak. Ino, jak pa'y kaya ti mabalo Mare. Sa anak pa'y nakasagana. Ha? Ay nasaan mat siguro, mare? At dala siguro nakataktakan na. Hala, sumret ka nante. Ay nabanuga ka nagbiyahe. Ay na, agyaman naktada kayon. Ay nagdanag akiti husto, Berto. Ay, pasensya ata na eh. Awan signal iti lugar da ante. Ay win, isaw ni Antinilya. Antay, ni Tina. Makino makman, Berto. Sige, ipagpabalayon, antay! Ni, kunak man nun ni auntie nati ti ayabam. Awan ni Ante natay. Agsaki mo gaya. Iso nga ti ipag na ti inayabak. Ay, kasta aya. Ang akin lugan iti inusaryo ngay. Kay lugan ni Antinilya ah. Ha? Nagpintas mo ti lugan nan? Agbingay tayo ti trabaho, Tina. Di mo ipatrabaho abin kanyak tabakatakon. Diyak kaya ti mabanog. Ha? Agluto lang ti aramidak. Sikat aglaba ka nagdalos. Ay, wala ante. Basit la ti sweldo kada kayo. Iso adi kag reklamo. Apay, saan nga imbaga ti asawam kan kada ita? Ni, saan mo't ante? Basta agluto lang, taramidak ditoy. Nakita mo, di katulong damaritin lakay. Why? Sosyal na katulaw. Tadi alahas. Kan adda pa'y lugan na kunama. Nakita jilugan na. Nginginain alugan day jay. Mamanumot ti kasta. Katulaw. Di alahas. Kin nagpintas ti lugan na. Wan nga ron. Haw? Kan kasla dun niya mo't ti panagsasauna. Kasla mo't iso ti bus. Tadakkel ti buses na. Di mo pakibiyangan ng ida. Tanarigat ay makibibiyang. Kung di ka umapapal ka na kwada bakit? Masakit ti kabsat ni Antinilya bakit? Isa umapan mikitaan. Kuyugag, tapno da kadwana. Anya, aglangan ka man nan iti trabahom? Nakalibak. Talungal daw ti live ko.
Ikuyog na kayo kung makadagiti anak ta. Ang madamat klase ti inauna nga anak ta. Nalaka, na kayo latan at mapan lakay. Ha? Ay sus, nalipatak mo ti cellphone ko. Agsublita iti balay. Anya, apay, amo ni bakit mo ti password ti cellphone mo? Awan password ti cellphone ko. Anya, ay sos delikado. Sablihan ta nga roon. Umano kayo! Awalan kayo, iti ba? Lakay, agap apa dagiti agasawa. Bayami ka Di ka makibibiyang ka nakwada. Nagalas na namin yun! Nabasa kami ng conversation niyo, iti ba? Ay. Ang kabit mo! Antim mong kunam ng kabit mo magaya! Ay, sus. Lakay, addan samot relasyon da pari Berto kanjay katulong da. Hindi ka makibibiyang dita. Lilaw na! Umay ka dito. Ta mga numakita da kang agsirsirip dita tawa. Napananda nga rudan maray. Pimanaw da na iti babae na. Ala, kasano kayo nga rudan kadagiti anak yaw? Di ka kadagdarom? Saanan? Basta ito na ti pagrabangan na kadagiti anak na. Ala, jakla impagarup ang maaramid ni pari Berto ti kasdyan. Nagsakit na rin. Nagsakit. Mala, sumrek kayo ka dagiti anak tabakay. Ha? Aking balay iti day to'y lakay. Nag-cute mo tin abalay. Saan unay adakkel? Ngam nagmayat ti pan nakaaramid na. Balay tayaw, bakay. Ha? Ay, di nakman rabakin inso. Anya abalay tayong ibagbagang. Kay umay. Balay tayo talaga. Magustom ka di mo ilaan. Launay Ngam, kasano anak kabalay tayo iti kastaw Dito'y tinanapanan ti daddo, maaswil daw. Inlimod ko, tinaramid ka. Takayat ka surpresaan. Anyan, jakla impagarup lakay. Ay na, nakasingsingput ka talaga. Sorry lakay Pinagatapan ka iti madi. Ha? Impagarup ko no da babaim apangip-ipanam iti daddo maasweldo. Ngam saan mo't gayam. Sorry, no inapapalak idi ni Maritina. Gaputa ka na yun arigaluan nila kay na. Ngam timot gayam babae na abak nang ti paggap-gapuan ti regregalo na kinibakit na. Sorry alakay, no imbagbagak nga imot ka. Bay-baya amon, dayta. Di ngamin kayat ngagnanayon nga gababang tayaw. Di kayak kao, ada bukod tayo abalay. Iso ngayong karigata nga inyornong handay to'y bagay. Umayak man, Fred, ang anak ko. Ni, sumrak kayo at tatang. Ang yaman ako. Apay nga aguyak kayo manon. Uy nga raw, napanak na nagpailaw sa kunak no tapilay ko. Ngamawan mo ka na. Talaga ka nung aguya ka. Atong ti plemak anak. Ay, katagina na kayo, ije balayo di kay pumanag na. Nagpatsik apak ko mga raw. Ngamawan mo kwarta ka anak ko. Pagpatsikapan niyo aya. Ige ili Ige private doktor ko ma. Tapno sa anak ko nga agpila. Ay, sangaribo pa'y malat yan da kwartak. Iso pa'y lat maitad ko Jak pa'y ngamin nagsweldo. Okay lang anak. Panayunak ije kapsat mo. Mabit lang nga raw, tatang. Ay nakunag. Uy ko. Umayag man Else, anak ko. Ne, aguyak kayo matatang. Sumra kayo. Ay, agya man anak. Adaw ti plemas ko anak ko. Naunungan. Sumasapol ang ipacheck up ko iti doktor. Kat ingkay agpa-check up Sapay adda trabaho kita. Di kay makuyog. Ikabayla ako ray may sa karak. Basta nayunan nyo si intadya kabsat mo ang pagpa-check up ko. Manot kurang na aya tatang. 2,000 kumangam. Ure 1,500 lang na. Sige, agpakuyog kayo nga rod kininanang. Taing kay agpa-check up. Ure sa anay. Kabayla pa mo. Agbate nila lang yung anak ko.
Kuyugan ka ano ko nam ngagpa-check up ka, Rogelio. Saan eh? Sa mabanog ka. Nagbartikan dito yung balay. Amom nga ron ti papanam. Wen, ada private na doktor ko. Tay sigo na papapana. Gatangam nga ron ti resita da nga agas mo ah. Wen, sige, mapana ko. Anda ka ba tayo pare? Jack pala nakasukat. Unay kat abayag mo nga agkunggunay parisante. Altawag. Malataw tal Saan? Nasapa pa lang pareng. Darag mo na. Di pa nang lukat tayo papalanta. Inta pa'y agbuyang itisile. Saan aya? Ay, wala na pare. Ewan kaya. Iso darasam. Tapno makaaduta. Wen paray. Ay, ang sukatak lang na. Nakadigo sa kau paray. Uray naklabitay. Ay na, kunaklano di kay umayan, Santi. Rogelio. Mapalinaya mo na di ka mo ba? Hingkarim na umay kami ita, Brenda. Ay na, nagtaar ka ba tan, Rogelio? Nagsilap tabuok mo. Naibagay na unay dita sa nga ektarya na silap amuging mo. Si kama, Brenda. Di mo kita ang tamugin ko. To talaga, kastanan na ita. Dayta ti asik ko. Uwan nga rod. Oh, Santi, agsaw kamot na. Nakaululi magkamot. Ay, nagpintas ka na ba? Iso aming mingmingan ka, Brenda. Ay, thank you. Ay na, nagtaar kamot. Uray si Rogelio. Nagtaar kamot. Mabalin ka di Putputan man iti dakulak mo, Brenda. Sure, basta si Rogelio. Mabalik ka dimot. Putputan ti may sa dakulab mo, Brenda. Sure, Santi. Oh, at di dakulap. Pag sinagay sa niya, putputan. Ay, no! Nagkana sa nalamuyo mo ilata ti dakulak mo. Ure, bakit kang Brenda? Anya, bakit nga ibagbakamot? Ubingak pa, Rogelio. Tawan ko lati bumakatan. Ngam tirik na. Kasla 25 years old lang. Brenda, agkakman tayo, ma'am. Ayun. Ala, agkanyon ato. Agidan kayon ang mga gak. Anya nga oras sa simangpet kay dirabe eh. Jak na puutan ti isa sangpet mo ta naturog ka mo ije sa alas. Diyak mo. Noon niyang oras na idahin ba kayo? Diyak kaya't madisturbo ka ba kayo? Isuwa diyak naturog. Iti silit na. Kahit ayan ti agas mo ngay. Awan mo't inresita ti doktor ba kayo? Kunana nga, adwag ka nung ti uminom iti danom. Anya, Ay, imposible daytan. Napanami dirabe eh. di mag-asak lang. Ije balay da parisantay ba kayo? Nagshot kami labas eh. Nagpadoktor ka wano saan? Nagpadoktoran iti ba kayo? Ba't di ka ito mamamati? Di urayin ka damagin si doktor ko. Kan awagam ni parisantay, tadamagam king ko anak. Ang mura na panak nagpasikap. Ay di naklas-lastugan, Rogelio. Imposible nga awan in resita ti doktor. Adaintad na bitaminam. Awan, una na magdamanganak la kano iti prutas kinatang bakit? Anya, Basta sa anak nga gululbaw. Agpaiso ti bagbaga, promise. Uray lumtag amin apasit ti bagay. Nagululbuta. Pare, intamanan, iti ayuyang ta. Una pare. Kailiw ko ni Brenda. Huwag nga lang, uray bakit ni Brenda, pare. Sexy lang ta. Kanala ilaw. Huwag nga rin pare. Ano pa sa ti ating na nga ubeng nula ilo ti pagsasalitaan. May mayating ni Brenda, pare. Ta saan nagkikil? Kasano nga kikil ka ba kita? Dagiti la ubeng kikil pare. Ngam ni Brenda. Libre na jayang. Huwag nga lang, pare. Ano santan nga itibol na niya, pare? Ta saan ang nagkikil? Wala pare. Ngam awang kwartak pare. Antak warantak, pare. Inlakok tayo na washing machine ko. Intak, relax.
Napanan ni tatang nanang. Apay akas lasaan ama tata o dito'y balayo. Nagkuyog naman siguro na ijay kumpare na. Ijay pada na nga Apay, agin inumpay laang aya. Kat kanayon samot nga aguyo. Ay, Jackman na mo iti dayjay nga amayo. Di na may katibisyo na. Inton ko naguyok tumanan. May stress akla nga mangbagbaga. Tawan mo't dengdenggan na. Ayos laang matkit di. Basta sagpaminsan ko mga agbarto. Sagpaminsan nga. Kano kanayunan na. Anya, papapanandaya. Ka ijay ayuyang da iti kumpare na Ijay beer house, ijay ilay. Brenda, asino dyan napunta sa abalasang akadwam ni Tibur House? Kaana ka, Cruhelio. Day, at dapat gayam na pintas akada kang Brenda. Katuan pulimi at talaga tinapintas. Brenda, yamamong mang kanyak. Kada kami ko lang mo'y aparay. Pare, saklatan. Uray ko kuha mo ni Brenda. Tasyak niya ka anak na. Kanya. Nice meeting you, ating Stephanie. Kastamat kanyam, tata. Nagpintas ka mo tinading. Thank you, tata. Anot kaya't mo nga inumay? Ladies drink? Katuan, Manuti ka ba ilang nga inumay? Kabaalak urano mano. Oh, sige nga raw. Mangalakan iti inumang. Plus pulutan ay. Kaagsangot ang aginom. Ading. Mukasta, inarim mo na yung Stephanie parek. Inaklunak pa yun na parang. Kanya, nagpardasay. Ada kondisyon na parang. Kanya nga parek. Bayanak ka no ti boarding house na. Tatalo bulan na asan ara ka baya. 15,000 ka no. Tatalo ang bulan dahil siya parang. Na, nagdakilan parek. Pangalaan mo kayo tikastagatan parek. Idis kita rak parang. Apay nga ta marigatarak nga agtil mo bakay. Kinasakit titangig ka bakay. Anya, ni, apay ngay. Kasla, nakabaray tititil mo na. Anya, ni, apay nga tangay. Yang mo bakay. Adan sama cancer kon. Ala, agrubat ka tayong tagpa-check up lakay. Sakto latan ti mapan bakay. Ta, agpaili ak nga maramdama. Iturog ko pa eh. Gapo siguro iti arak daytan. Saan mo na? Mabasulo man ta ara kay. Talaga siguro, makaptanak iti sakit Anak ko, anay ka, nagsakit na tanggol ko. Ni, apay tatangad yu tatang. Ako, ay, marigata na nga rungagtil mo. Tadabuhol anak ka, bara anak ko. Anya, nala, sumarap kayo mapay. Nagpa-doktor kayo na ya. Oo, anak ko. Tanda nakita sa bukol, itititil mo na. Anya, ay sus, kasano nga ron day tangay. Anyat ko nada ngay. Maupira ka no. Anya, agpa-opera kayo atap na maikat day ta nagtubo di tatangad yaw. Ay, jaga tagpupira. Tawang kwarta am aramat anak. Awan kwarta kami kininarang yaw. Agada kami kanil si tagastos tatang. Ha? Ay, sige ka ron. Tayo agpa-schedule. At agaron, maitid mo dito sa kwarta, anak ka. Inton maopera kay ton tatang. Nuwad na kwartam dito, itid mo na. At datay duldulin ko 5,000 dita. Alaan yung tanayunak to nga ron. Sige nga ron, anak ko. Manumit ti maitid mo, Ilse. Tagpa-schedule akong nagpa-opera. Ay, nasakita talaga rin nagtil mo na kanak. Manutintod ni Manang Freda aya, tatang. 5,000 nga raw na nako. Tangay di kay pay mat maopera. Mang tedak mat iti 5,000. Ta isulat kwartak dit na. Di mo pailaan na yan, Jisime. 5,000 na ang tatang. Nayunak to. Ay, kurang gayam ti dua nga anak. Tabakan. Apay aya. Uwin ata, kurang tinurur ko a kwarta. Inayunan ta ko maiti uray duwawan mo talo ta anak ta. Ado ko ma ti pagdawatan tayo ti kwarta. No adudang agkakabsa.
Kahit kano nga paupira ka. Nakagpa-schedule na bakit? Ngam kurang pa'y mati kwarta. Iso nga diskitarak pa ya. Kunama dagiti anak ta na yunan dati inted da inton maupirakan. May mayad no makumplitong ti kwarta bakit? Tapno awan tong ti problema. Manuti ka sa pulan nyo, Uncle. Ay, siga akan-akan. No manot maitid mo. Tay ang tao din ta pusom Umanay ti sa nga ribo, Uncle. Kano isutsata di mabalilat ta kanakan. Nasursuryo amin ang akakaanakan nyo, Uncle. Sampay mo akan-akan. Mapanak ba lang? Abangay, Uncle. Numang tuday ti sagsasangaribo. Uno saglilimagasok a pisos. Mayatang, tado kami may ngagkakasinsay. Agbilbilang ka mo titikwarta lakay. Sa... Apay, mano amin tinaurur mo aya. Ay, di mo almanin dito. Tapag paupirak dito ako tabat. Al-alman nag-ayamay, damdamagak laang numanaw. Basta umdasan, mabalinin dito. Nala, hinta nga ro nagpa-schedule lang tapno maupirakan. Huwag, mapana kita. Agbati ka, taglaba ka kiti. Nagado ti murintan. Saklatan ti mapan, bakit? Ni, papanan nyo nanang. Kalablabas lang ni tatang itaya. Ape adi ka nagkuyaw. Ay, paunag man, tapno dinak madlaw. Sa baling amin tagparparik na kanyakat. Iso asuro tagkitinalimad di amayo, Frida. Ha? Apay aya. Makadlawak nga rudan. Tatunggal ibaga kakuyogak ngagpa-check up di na kayat. Anya? Sa apay nawadwad a kwarta di na. Iso asuro di amayaw anak kaw. Apay at dito'y para kitinagkitaan ta. Ang mga mo ada makakita ka dito dito, Esteban eh. Di ka madanagan. Pumanawak matlang ang dagos ito, Rogelio. Iso nga itad mo diya kwarta. Sige, dapat sobra na dito eh. Kunak apagdita ko ma. Inton maminsan nandiata dit. Ala, yig mo diatan. Oh, ato, Esteban eh. Ay, thank you, Rogelio, ah. I love you. Inagkanak iti lips. Kaya't mo, bay. Opera gayam, ha? Opera gayam, Rogelio. Ita kayo, at di ka pumanawap ka. Yag mo tikwarta ngayon tatasawakan ka. Tano saan ipatiliw ka iti pulays. Ibuko! Ibatan di buko! Yag mo paingaw mo na tikwarta. Tapos ibatang di ukmaw. Mandiyak nga intan ni Rogelio na ito nga kwarta. Rogelio, alam tikwarta ka lupa na. Darasam, tano saan idarum ka ngagbababae ka. Ay, bakit di mo garo ibatantab na maagaw ko ta kwarta Esteban, yag mo na ta kwarta. Sige bakit, taglab lang ni Esteban. Taglab. Anya pa'y lat kukuam ni Rogelio. Abe nakailad ka pa'y laang. Ay, nasakit nga rutikyan ko, bakit? Nakaaruti sakit na. Ay di na kun maloko. Awanan ti kwarta. Insublikon kadagitan nakta. Kan kadagiti kakanakam. Awanan taramatam ngagpaduktor. Kan may sa ulbod kamalaan. Bakit? Agpay-pay sunday to. Sa anak nga gululbot, bakit? Masakit na talaga. Ay makamuka ko namay. Nalaing ka kiding agdrama. Ulbod alaklakayan. Bakit? Patin ako makaday. Sa anak nga gululbot. Patin ako bakit? Nanang, kadwa kasi Mang Boy. Ni Gina. Gina, ni nanang ko. Ha? Naimbang nga oras yun, Nana. Asino nga ito yung kaduam, anak ko? Nobyak nanang. Ha? Ay, pakawanag. Nanang, nanya kay kadi. Ay, Jack, ang buti sawat. Maulawak, itikas na nga aranidon, brain. Ha? Ay, salaki! Ha? Di kayo man pasalsali dito. Ay, nini. Hey! Ngala, sumratan Gina. Yam amu ka kanitatang ko. Di naksamat kayat ni nanang mo aparakan ka, Brent. Kayat na ka. Style na lang da dyan. Manot tawan mo mater nga ay Gina, balasang ka. 25 kon, tata. Agkatawanan kayo matgayam ka ni Brent.
Tatang ko na maong kasawa kayong tumod lang iti anak may. Nabayag kayo kaday nga gayan ayat iti anak may. Wen, tata. Nabayagan akayat na ngay pasyar dito ay. Nga mabainak. Iso nga, itala ngay manugutak. Pagbainam kumangay kat saan kami abak ng balasang ka. Iruam mo ti bagim dito balay. Ta bumalay kan tumot din dito. Anya mo dagiti akaldiraw? Nagningisit? Awang pa'y limpyo kada kayo akaldiraw? Nagningisit kayo? Kasla kang isit ti gugot, di am-amaw. Sige, tatang. Tay naktulungan ni nanang aglinis iti kusina. Ay, sana. Bay, amon siya inayaw. Di na butla kaya tiyag patulong na jay. Iso abay amaon. Di mo man pakpakitaan itinasaya at deje Agina, sika, atong. Nay, nagalaskat ti kasta ngay bagbagamaon. Taapay mo't ngay. Kagurgurak deje a babaay. Puli tayo tinapudaw. Ngam nalitom ginapilit anak mo. Saan nga agpampanunot deje a brain? Di ka man agoy uyaw bakit? Sana nasaya at ti kasta. Anya nga raw ti maramidam no iso ti kayat ti anak ta. Ay, basta, manjak deje a babaay para kini brain. Di ko maibagay iti kinagwapo na ati pilyin na. Anya mo deje ngay. No akuyog da, kasla katulong na. Ay, oo na yan, ti kasta pa nagsasaom. Agbasbasol kay ti kasta nga aramidam pilar. Tanangem ti pa nagsasaom. Taamang ano lamutam to na kita nga ibagbagam. Pagawid mo deje a babae brain. Uray anyat aramidam, jak kayat aparaking ka. Nasingpet kan nagagad ni Gina nanang. Ay ayatak tinobyak. Apay, anyat impakpakan naking kaaya. Tapag tatak ko ng launay. Nasingpet ni Gina. Nasingpat itaa, tadamdam mo yung pailaang. Ngamintun agbayag, sigurado arumwar mo lang tipod no aburik na. Saan ang mapagtalkan tirupa na. Adayo tirik na kinkwa na. Nangisit nga main. Tayo kumabot iba sa ritilangan ti ugali na ananang. Atap yun lang dayta. Basta, jak kayat nukunak, manjak brain. Anya matan dyan sangpet dyan anak mo anobya nakabagis. Dilakat nakapili matan iti nasaysaya at ngamday jay. Kaslang nga rod maibusan iti babae. Magibabain di ka anakam. Kakaiso nagawan puli tayo analitam. Kas jay mati pinili na. Nga rod nalitlit ang paingam di likod ti kaldero may. Hay, problema nga rod no kasano apag sinaag ida ka bagays. Diritsa jay babain kabagis. Ibaga maadi mo kayat apara iti anak mo. Kat nibayaw atong ngay. Kayat nakadiday jay a babaeng agbalin a manugang. Ay, masuruna nga raw. Tanagsaya at din ti panakilangin nakin ko na. Kunak nga raw adi na kumakasasao. Tapno makarik na day a babaay. Nagwapo ni Brent a kaanakak. Jay kumamat presentable ti pilihan na. Jay may bagay kan kwa na. Bagbaga am tuman di ka anakam kabagis. Tano siya, di nakdengdenggen. Takasanaw, panuynuyan mo di amana. Ay, masuruna. At datay kaanakan nila kay ko abalasang. Napintas, napudaw ken natayag a babae. Asino a kaanakan na? Jay ngay anak di pagsusim ay jay kabangibang nga ili. Kanayon nga umay agpasyar ija balay day jay. Aya, alaman nga raw. Ipaaram tanto kini Brain kabagis. Lakay, umay kayon, tamangan tayon. Nay, nakagao ka mo't gaya may. Magantay nga ruday tanay. Adapay papanak. Aday ta ti plataw, atong. Nay, kurang display a plataw. Upat tayo ngam taltalumat tinakaparada a plataw. Kitalo tayo talaga. Dagiti napupudaw laang timangan. Ay, oo na yan. Di kasta pa nagsasaom, Pilar. Di ka man nagkasta-kasta. Masakitan mo't aja manugang tanumangit na ka. Manugang mo asasawam mo. Isakit mo da di babaay. Sige, isakit mo nga raw. Yalaam iti plato na. Kat igawam pa iti kanon na.
Subuan pa'y ano kaya mo? Ha? Awang ganas ko na mangan. Na kayo lang ti mangan. Ne, papanamon nga eh. Awan bibiyang mo. Ay, anyan na diyang asawak. Sumro manayon tinagalas nga ugali na. Bakitan asubag. Gina, uri kas jeti mang mangag mo kaninanang. Di ka kumamaupay, Wan. Pasensya ka na. Sana balay. Takanayon ko matapagbagaan ni nanang. Ken ure anyat mapaspasamak. Ilapan ko ti ayan ayat ta. Mababain akong dito'y balayo, Brent. Kaya't kung ti agawin. Anya, sana. Di nakpanawan. Ang no kayat mo, agawit tan iti palayo. Ijay ti pagnagdanta. Kat apaman ang makaurnungak, agkasartan. Brent, Ne, rabi igaya man. Ngala, maturog tan, tani. Narigat dagpuy-puyat. Diritsaan da kan, Gina, ah? Tadimi kaya ti agpalpalikaw pa'y. ha? Wen, Gina balasang ko. May mayat matlaan no agbalin kami aprang ka ken ni kabagis ko ken ka. Kinapudno na, saan ka akursunada para iti anak ko, Gina? Kan uray ni kabagis ko. Di nakakayat para iti kaanakan na. Wen, Gina. Ken saan laada kami? Amin kami ngagkakabagyan. Saan da ka akayat para ken ni Brent? Iso ano mabalin? Sinaam ko man balasang ko. Wan, Gina, agpakpakaasiak. Saan tayo malaan na ragsak? No agkatuluyang kayo. Ta saan ka welcome iti family may? Nanang? Sapay kumata maawatan da kami, balasang ko. Sana bali. Ta saan laan ni Brent ti lalaki, Gina? Adupay dita. Gwapo launa, di ka anakan mi amay diligkan ka. Iso ajay kumamot may bagay kan ka, ti pakiayan-ayatam. Wen? O anya, masinaam ka diti anak ko, Gina? Nanang? Tulungan kang aging pake, no kaya mo. Kan itulod ka pa yung aging ga iji terminal tibas. Tagawid kan iji lugar yaw. Agawid ak pala ang ije lugar mi, Brent. Sa anak awil kami ti pamilyam. Iso anarigat mat no ipilit ko ti bagik. Mabainak, Brent. Anya ka kadi. Saan ta ko maapaapektar iti bagbagar iti kakabagyak? Basta, agawid ak pala ang Brent. Kat no sumurot ka, adakan ka dayta. Basta, mabainak dito yan. Anya nga'y, nagawidan jay nobya ni Brent kabagis. Hay, way nagawi dan. Ngam simurot mo di ka anakam kabagis. Anya? Hay, masurunak. Talaga nga da impakan da di ababae iji anak ko. Iso adi na masinaan a pulaws. Sapay addaman anja ka anakan nila kay. Umay na kumasarongkaran. Sige tawagak di anak ko. Ibagak nga ngabit kang patay ni tatang na. Tapno agawi dan. Anya? Hello, nanang. Mapingagsang-sangit kayo ngay mawag. Ay na anak ko. Agawid ka. Tani tatang mo. Limnat niya nilanan. Anya, limnat. Apay, anyat napasama ka ni tatang. Naatakin siya. Limnuk matay nilanan. Kan agdul-duling. Ha? Marigatan pa'y nga agsaw. Anya, Ay, umay ka kuma. Tay-taray tayo di ospital ti amam, anak ko. sige. Agbiyahe ak adagos nanang. Sige, agawid ka, tayong kakitaan ti amam, Brent. Talaga ka di asaan ka sumurot, Gina? Agbati akon, si kalatan ti agawid. Mabain akon nga agawid ije balayo, Brent. Hello? Ha? Ni, ada ka man gayam ni ti balay, Joy. Ayan dananang kantatang ko. Kumustan ti amak? Nasaya atan Brent. Adda iti silid na, nakaturog. Anya? Inayaban nak ni nanang mo nga umayaglaba.
Kalkalpas ko laan naglaba. Ha? Kasta yan? O sige, tama panak itayan ni tatang. Ay na, akin na nataman pa'y pilar. At niya kamutan, kilararamidang. Madamdamatan nga ginana. Darasong kidi magna. Taglumang ta. Napanduga ka. Tilararamid na mabakbakitan. Ikanta iti gundaway da Brent kini Joy. Tapno makapagsulo da. Maaramid dati kay kaya da. Kung naklaro niya tinangiguy-guyudam kanyak. Anya kamot tinabakbakitan. Adan samot bagbagtit maun. Ni Joy ti maibagay kini Brent. Tanapintas ka na po daw. Saan akas itinubya na akas ladalikan ti ropa na. Anay ko, apay nagkadil ka ngay. Nakauy-uyaw ka. Sana na saya at tikasta nga ibagbagam. Intun mabalsan ka. Apay di ka mabutang. Saan? Anya kumati pa ka balsa ngay. Kaagpay sumit ibagbaga. Uyaw ayati kas jay. Katuan mat. Panaguyaw kan panagdilaw tikasta. Sana na saya at nga aramid tikasta. Kat, anya ngay, Joy. Napagtanag mo matlaang ni Brent? Ah? Win antay. Sure hit ah. Ay, sige, takasaritak to ni Kabagis. Tanonyat ko na pagkasarenda kayon. Ay, win antay. Kaya't ko launay. Tanabayagan a crush ko ni Brent. Nailaw anak na nang. Ay na, saan a problema day ta anak ko? Ikasar mo ni Joy. Tanay, ada mo gaya mo na pasamak iti nagbaitan niyo. Di kaksin na ay. Imposibleng awan panagayat mo kini Joy. Di mo basta sagidin day jay no saan mo akursunada. Nasulisugak lang na nang. Ay, basta takdiran tinapasamak kada kayo. Masapul nga agkasar kayo. Natulagan ti kasaryo kini Joy. Umadanin ti kasaryo. Isu adikan rumrumwar, Brent. Kaya't ko ang makasarita ti personal ni Gina na nang. Agkidawak iti pamakawan kan ko na. Sige, kanwas-wasang matan ti relasyon niyo. Kuyugan ka, tapno sigurado. Ha? Ala, agrupat kan. Tama pantay di balay ti ex mo. Pakawanan na ko mga Gina. Nasulisugak lang. Napilitan na. Ala, di ka madanagan, tawan sakit tinakam ko kan ka. Maawatan ka. Kan maisa, imparupa ni nanang mo ti di na panangayat kanya nga agbalin aman ugang. Iso nga awatag di pa nagsinat. Gina, Ala, mapan kayon, Brent. Or-orayan na kantiin nam ijayruar. Brent, honey. Sangun nakman mat. Di nakpay arakupan mat. Mailiwakken ka. nabanuga ka nagtrabaho iti nagmalmalam. Kaya't kung tiagin na. Kastalatan na ka na yun. Tunggal agparik na akin ka. Day tabannog mo ti bagbagam. Makapaawan ka mat iti ganas. Kanayon ka amarabyan, Joy. Papanam, katawan mo trabaho. Awan bibiyang mo. Ay, Joy, kasarsarita ka. Naggapuan ko na. Kabagays, ada dito'y balayon ni Joy. Timanaw mo iji balayon. Awan dagiti kawus na iji kabinet na. Awan mo't Kabagis. Apay aya, nagapadakin ni Brent? Saan mo'y? Ngam bigla mo latan ang nagpukaw. Mapansapunan ni Brent, Ay na, saan nga agkirkirin? Kaslaawan anyaman na kinkuha na ti kaawan di asawa na. Iso asyak man lang ti mang sapol kini Joy. Awanin. Nakitaray mo't gaya mo di na po daw amanugang maupilar. Ay, wan nga rod Teenager kanu mo di nakitarayan na. Lalakiro mo gayam da di babae. Anya nga'y. Na po daw ti kayat mo amanugang ng lalaki rumot gayam. Ay, wan nga rod Diyak mo amo akas di ti ugali na. Nausum gayam talaga iti lalaki. Mangipaspasubo ka magkabagis. Lalakiro mo gayam di retritong kini Brent. Apay, amo kaya alalakiro.
Kaslal na singpet mat idi nagpasyar dito'y balay. Basol mo na ito kabagis. Tila enritrito mo ngamin na ka anakam. Di ka mamat agpabasol ka bages? Amok nga rod aya alalakiro di ka anakan nila kay ko. Hay, basta basol mau. Basol mau. Naimbag nga oras yun, Nana. Ha, Gina. Sika magayam. Akin anak dita inugbam, anak katuraw. Ay, anak mi ka ni Brent, Nanang. Ha? Idi sininaanak ti anak yo. Diyak amo ama si kugak gayam idi nana. Ngam di kay madanagan. Ta sa anak nga imay tapno ikamat ko ti bagik iti anak yo. Umay ko la ko maipasyar to'y anak na. Ha? Ay na, kaing-ingas mga agpay sunipring ti anak mo. Nagpudaw. Maalala, sumur kayo. Taayabak ti anak ko. Diyak lang pagarup ang nagsikog kagayam, Gina. Diyak imbagbaga ti panagsikog ko. Tamangan ko nakno pagarupan niyo amang riribo ka. Iso nga inlimad ko ti amin. Diyak ngamin kayat amariribok kayo iti asawam. Ay na, nagtaer to'y anak ta, Gina. Karupurupam launay taputot mo, Breng. Agpada kayo agwapo ka na po daw. Gina, apay na urnusan tan ti amin ka data. Nagsina kamin ka ni Joy. Wanmot nga men, Gina. Pasensya ka lakuman. No pinakitaan ka iti saan anasaya at iti kalabas. Sorry. Ay, saanan ang mabalin? Takasadon to'y anak yun, nana. Kan may sa, adan foreigner anobyok. Kat umadanin ti iyo umay na. Umay na kami kano alaan iti anak ko. Onya, Ay, adan afam mau, balasang kaw. Ay, wana na. Nabayagan anobyok dayjay. Iso asakbay apumanaw kami. Umay ko ipakita to'y apo ko yo. Ay, ipanaw mo magaya man tinagwapo nga apo ko. Wana na. Kat pasensya kayon ah. Nojak mapatgantikid daw yo apa nagsinublian min iti anak yo. Tas saanan amabalin, nana.